Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, sa 5 sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 12. Unya misulti kanila si Jesus pinaagig mga sambingay. May tao nga nagtanom og mga paras. Gikuralan niya kini og nagkalot siya lungag alang sa pug-anan sa ubas og nagtukod siya usa ka bantayan. Unya iyang gipasaukan ang parasan ug milangyaw siya sa pag-abot na sa tingpo po sa mga ubas. Nagsugo siya usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gibunlot sa mga saop ang ulipon, gibunala nila og papauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon og laing ulipon, apan gibunalan nila siya sa ulo, ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon og laing ulipon og gipapatay nila siya. Daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon, ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan, iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Miingon siya, pahuron gayud nila ang akong anak. Apan nag-ing nanay ang mga saop, kini mao ang manununod sa atong agalon. Tanak, ato siyang patyon aron maato na ang parasan. Busa ilang gidakop ang anak og gipatay o gitambog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Jesus, karon unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan? Adtuon gayud niya og pamatyon ang mga saop og pasaopan niya lain ang iya parasan. Wala ba kamo makabasa ni ining pahina sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong labing mahinungdanong bato. Buhat kini sa Ginoo og kahibulungan gayud kini. Untang dakpon sa mga pangulo sa mga Hudeo si Jesus, kay nakasabot man sila nga sila ang giigo sa sambingay apan nahadlok sila sa mga tao. Busa mipiya sila kaniya ug ng lakaw. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya o kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami.
Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga naunta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.